Ay guys, banget ka hila liksi. Panghuna na to be. Ay sa ko man lain. Di ba pala ng ilang kuwan? Boy signal sa kuan. Oy, super chicken. Di ba pala? Panghuna na to, dahil manok tay. Palit ko na rin. Hindi palitan Aliana kay Luoy. Ingang nanay ganihag. Magwanta pa kunog. Wa na si Jay Biscuit. Sa to? Ang tuson ra. Aw, ang tuson ra laman. Miswa o udong. Mao ni mong suwa ba sa semana. Mana ito nga ako mabuto ko na. Ang mga dog. Ano na kanton? Kanton. Shampoo ni mo oh. Wala na nasin. Nasin ang mata? Olay. Sabon taray ka. Ha? Sabon taray. Napa may shampoo din suksuk dari ini ja. Ano na? Gatas ni mo. Gatas yung shampoo tuloy na. Bantag di ka ito ka maggatas ha. Bangunan na dito ko na magkaan. Ina ko na dyan, ma'am. Ma'am, nga nga lugar dyan ka mong gawas, ma'am. Alas 4, alas 11 media. Gawas naman at patakaran. Nga nung abot ng alas 11:48. Medium dulu dani. Bagut-but na ng mga inahan. Niutur ta. Oh, pacara. Niutur ta guys. Sila may agilutong na na ha. Miswa, gibutangan o tao o kuan. Patula. Day okra. Abi kong nas Aliana. Doon ko ba? Pagkuwag suka bikaw. Yan na. Pag Butangan ng mga activity. ibutang sa ni dito ka. Karon di Dana, na. natin, nagkaroon pa. Nasa na sa katin. Ano? Ano, mas listir mo pa na. Wait, wa na yung trabaho. Ano gawa yung trabaho? Tiyaw. Tabang mo yan. Sige na, son. Yung sumbong aglulang liksi. Nga. Gibla ko na siyang papang gibla ko na siyang Mariano. Mana ako nag-awat mo ko. Unang semana katong liksi. Nag-awat ko na itong gusto kong liste mga dukwarta. Ako katong pangatlistahag na ba? Gusto ko ng liste. Ipatid ang bata. Ito sab nga. Gusto ko nipatid. Was merendam. Sukod. Gusto mo mamaya na lang. Sumbong pa na ho. Masa ko buhat nga. Para sa lahat ng bata. Gusto ka. Kanang bata. Ikaw kuha. Lagay. Sige kunog. Sige kunog ba nga yung kwarta. Da. Makita na. Suppose, sige ka aglagmi. May nga buhay trabaho. Kamu. But. Bagiray hayahay. Cambot na kaayo. Padawa to. Padawa ko. Ah, Padawa ba mo sa bawo? Ang siya may giuling manong nening balik mo to. Tada, terus lang agi. Nampas mo sa dungan ako magpadako ko kung nampasin kay dako na kalinduta nila. Datog series. Sa mo kuno ka Italian. Dako mo nita niya. Ang kabimang. Wa ko magdagdag na son. Wa magdagdag. wah, Kita balik ta tayo. wah, ang ganda nyo. Ang malubot. Ito na hinog na. Nananginog ka? Ang dali dahil ito. Nananginog dito.
Ligup sabaw. Hindi tayo lahapon sila mo ulit. Importante naman siya ang yung utang ito. Mga naluludo siya makapatay sakit. At dog na, samot. Kaya pong pinapong ka na. Utang. Laki niya, parang sa Andra. Ayun. Guwang na magkuang namang. Buwan, ganit ang grabo, ganit isa na ho. Isa na tigong. Ang duwang na. Ano sabi? Be, pag na sabi. Pag na. Ay guys, kami rin tatay na rin nabilin kay tos na ng lakaw ganiharang. Meeting sa senior. Pais na kong tatay. Ang ibutang na ni kape o gatas. Vitamis ba? Ya, nagpritong kog saging ganihan. Ihatid niya dyan. Napagani? Hindi ako. Kuha sa gamay. Naman kay assignment? Unja? Cellphone mo igi? Siguro. Wa to gi 2 man to assignment. Kadungag ba ka? Assignmenta na to kay manihapon na. Mong tawil o, gibat labhan na eh. Uy, daghay sum. Daghay sum, hindi ka ning haragan eh. Ibutali mo sanina dito sa saninaan. Ikaw. Butali mo kan. Ay! Umanamig pa niyapon, guys. Sigda namin. Ale, din. Love sa mama, be. Hilak naman po ka. Uy! Why, agilak ni mama. Kita anak itu man. Sapay, sabi. Sus. Hilak. Eh. Ano mong kahilak man? Hindi lagi magkilak-hilak kay uy lami maka kuan og sakit. Dali ra buwan bil sunod adlaw. November na. Isunod sa November, December, Pasko na uli na sa mama. Sabot ka? Ha? Gipalitan mo kasi imong gisugo, gipalitan ka, wala may islayim. Saba na, uy. Wala ba lami na magilak-hilak, bi, kay kuwan. Magkasakit dyan, magkamaot. Bi, maot ka, bi. Kaya naghilak ko na, maot ka. Maot ka bigay na. Kilap ka bimaot. Kilap git. Ug nahuman pang mamag-utang cellphone, di na kumubalik be. Paman be.
Preso ko, big di ko mabalik, big. Kailain si ate. Ilain si ate. Ilin, huwag di makabayad. Preso. Sugot ang preso ko. Hapit na lagi, isa kabuan na raman. Sunod, adlaw, Pasko na. Uli na mama. Hindi na mama mag-work. Sabot ka? Love you. Ag-assignment? Lisod ay. Kaya ka naman ito, kaya ka naman ito.